diri karon mga katil. Na disgrasya diri sa kurbada diri sa Daviston. Dahil kuha na sungan gamay yung kuha no, hindi mo. Naan lang ba? Sungan. Atras ang gamay. Atras ang gamay ba? Na bro, atras lagi ni bro. Oh, atras dito na dito. Ako lang nga makakabi ko dito lapit. Mabali na ko. Amo bro ba nakatay? Tay magkuan gini wala ba? Dikit. Ano lang komando? Uma. Ako ba? Anak man gud siya anak. Anak. Pag mupatong ning isa mo samot pag anak. Kapatong. As. Iyo ang targa. Plus. Kuliah. Yan na wala nang daw. Yes. Tawag ka pabili ning isa. Ini ka marabas. Yes. Ay, traffic ang ubas. Napunod din eh. Ito kasi kuhan dito, Black Diamond. Dito pa kasi pa. Nakakap pa, walahan. O, nan. Hinay. Hinay lang. Si Ron man na itong may kapli dre. Kaya naman ito mo, ay lang humari ko lang. Kung ko yun, yakaran, bulbang ko yung kable. Saan na magputo ng pusian? Buka terbakay ini. Dapat sinunod sa kable. Anak guru tuh kayo ni unong man oh. For today's video. Ngayong gabi. Diri mga katil nata diri karon sa kagabion mga katil. Kay Ano ko ko ano? Break ko rito. Diretso. Diretso man siya. Break ko ulit kayo. Diba, hindi mo gusto ng break dito. Kabadulan. Pero kadaghan ba? Dalam diulong nga kung karon kita dapat na. Kuan gid siya kalungkot gini. Igat was postegat. Igahe. Ano man ni? Ganang may nari man ni dire. Ha? Ani sa kung dili ini flat ang so mayang gabi kanatong tanan mga katilig niyo. Ya, nakalitan ko kuan ba break. diri ang mga May inyong biyahe pre. Kamay nang ka. Ano ba inyong biyahe pre? Ano na sila eh? Kita? mga katil na disgrasya diri. Ay tungod sa dangog king dalan dito nabanggaan niya ang poste oh. Tubain tarang ka. Gali ulan hatak diri sa kanal. May kanal ya alam kayo.
Ito yung aksyon na kung kano sa mga Morning rider. Pili nyo na target, wala ka target ng Wala poste na ninyo. isa. Ibawi naman ginagawa kasi namin hindi pa dong. Pinaka mo. Ano mo? Oyong, pati. Isa lang isa ka ano yo. Katil kay Ang sa kaligid kaya na napiit sa kasada. ako kabatiyan. Alalay mo diya, alalay. Ano ba ang nabalik? Magkalisod og kuan mga katil kay namagoy poste o kana poste dia. Then naipit po na yung ligid dia sa ano simento. So hinahinay lang yun eh. Kay basig mabalik ang poste. Oh. Wala matunga. Alalayan og bira. Kay bugat kani karga kay iyang karga isda. Yey! Hop! Hop! Tulag mo na, sabay mo na, Pinoy. Yey! Tulog na, ayaw mo na, Kel. Gusto mo sa... Zero. Yara yara kay napay sakinan. Di makaya mga katil kay dangog kay dia oh. Dangog kay dia. Di makaya kay bugat kay nilang karga. Taong bakho. Bakho. Sama to si Kuan naman to si... Oh, dara mga katil, namarami kisa kasakyanan mga katil. Para pag kasakyanan mga katil. ikaduha na, ikatulo na ni siya. Mo bira. Di makaya kay kuan man oh. Na atikim sa poste gud. Ito lang. Ikaw na ito. Napuhi ito ba? Ikaw na ba kay? Wala. Kuan pamit kuan. Dito mo tulong kay... Oh, yara. Grabe sa. Sige. Ikaw gina. Bro. Sige. Eh. Eh. Ge. Say bye, ayo dia. Di mabira gahe kayo. Eh. Oh! Ang poste! Ah, nainat na! Daplin tagamay mga katil. Kay sig matumbang poste ah. Hey! Yay! Yay! Oh! Op! Good! Okay, salamat, salamat.
Yara sa, yara sa. Namain lang kulang mga katil. Okay, laos, laos. Nanginay lang. Namain lang kulang. Sakyan na bro, sakyan na no. Hop, yara, yara. Woo! Okay. Hop. Good. Okay. Let's go. Okay, salamat na bira ra gyud. Kusgan kay ning sa katrak o katilo. Ikatulo na ng gabira. Okay. Nakadagan na. Pero looy kay ang atbang anak kay namumo. Wala rin nagpabayad mga karil, pero ano, lakaw na. Kadiga lang. Oh, pitsari. Kadiga lang. Mumu tayo. Maunay pwede sa ibang sila. Bili na rin. Ay, ayaw na. Ah, di mo tanggal. Hindi nga matanggal. Manay gatira mga, manay gatira. Mega, katabang ta sa tong mga kapwa ba? Manay gahe dili sa dito.